Ayo na maningil. Ngano yot? Ha? Maningil si Kapitan Utang? Matay ni surrender magpatingil ng ani, grabe ning baza day no. Gahi gyud kaso ning tawhana jud. Kanila kasi sa kabay mo kabayad na. Natay patingil na bayot be. Bungad to. Uy, nas bayot ah. Timing kay jadi sugo na ni. To kay naka, ano sa gagamiton sa kanha? Karon ka ba? Sugot ka. Kagapo na karon ka. Sakto kay nako ipatingil ni ron. Kaning tawana, wa pa ni kabayad dugay na kabayad na. Inglasan niya to be. Ang kagamiton ko nimo kap. Da, sa gamiton. Tarong dia. Kay respeto na ako rabay kapitan ani. Nako isugo niyo ba? Nako isugo. Na di kay sugo nako. Buhaton ako natanan kap. Unsa man jud na? Andam ko. Kaning tawhana ba? Gahi ka nimo bayad. Hilar ni ato kay napakay mo ani. Sige kap. Makagahi trabaho. Wala jud kap. Timing jud. Sakto na kay gahi ng mga tawhana. Aga. Unsa pagagahi kap? Kagahi sa aho. Oh sige kap. Ato na ko. Joker kayo oy. Ay, sige yat! Ay, sige! Salamat! Sama ning bayotang makatakod man ay. Bayot ng taan eh. Ayo! Na si Peter Jan. Ay, Peter Jan di day. Peter Pan, na si Peter Pan ana. Ayo, Sir Peter Pan. Kinsa niya? Sir Peter Pan. Yaw, gisugo ning kapitan Sir ba? Peter Pan. Duda ko gisugo Ayo. ning patingil kapitan eh. Ayo. Diskartean be para di ko makabayad ani. Nabay tawa na. Bro. Nananingil bro. Ay sapa, kay gisugo ng kapitan ng paningil na ho. Diskartean na to, labayi ko mga butang ha. Pabili na sa putahan para magtuo sila nag-away ta ha. Ayo, Peter Pan. Ay, ngano day? Sige ta day ka. Ay, anya sa ka paningil ro na. Anya ra kay nag-away mi are. Gago. Labihay maningil oy, lisod jud kay maningil. Baya. Pagkagubot sa iyang pamilya, pagkagubot mubalik ako sunod. Ka-stress. A few moments later. Wala na dyan sila nag-away ron. Magkapaningil na dyan ko ani. Magkauli na dyan ko ila kapitan ron. Di na dyan ko niya ko ang itlog. Hindi ko kabalik ito. Magkapaningil na dyan ko. Salamat Lord. Salamat. Ayo, Sir Peter Pan. Sir Peter Pan. Ayo na maningil. Ngano yot? Ha? Maningil si Kapitan Utang? Di, sir. Unsa man na? Naasay hatag, sir. Ano hatag? Relief goods. Relief goods? Unsa meron na ba kalamidad ron kay mong hatag man Kapitan relief goods? Unsa man na? Ngayon tagak mo na. Kurog-kurog lagi ka, ngayon okay ra ka? Okay ra, sir. Hindi lagi siya maningil utang ron. Sir, matod pa niya, sir. Ipapay ko na kaniyag pantawid, sir. Pantawid? Pantawid. Ilista ko na, ilista ko na. Ay, padool, sir. Ay,
ilista ko na. Oh, sir, Buta sir. na, Peter Pan, makapagahi. Oh, sige, sir. Lista ko na. Unit goods na. Pantawid na, sir. Pagtawid. Ipapel po ka. Sige. Ilista ko na. Tawagan na kanya, sir. Ato na ko, sir. Sige, sige. Ato na ko, sir. Amping di Amping. Ato sa ko, sir. Labi, oy. Siga-siga. Siga-siga naman tonto niyang sundang, oy. Pagkahait. Bala kung mahukwaan kong itlog. Maka-stress mo ning pugo ni Kap, oy. Balik sunod, oy. 1 week later. Last na dyan ako nila Peter Pan. Mundang na dyan ko ani. Bahala di ko kwarta ning paningil, Kapitan Kapoy kayo. Ayo. Sir Peter Pan. Oh no! Ayo. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.